Ang pakigrelasyon ngadto sa Ginoo, ang pagpakigsuod ngadto sa Ginoo, wala gayud kana sa edad mga igsoon. Bisan bata pa ka, bisan tigulang pa ka, kung ikaw matinud-anon nga moduol og makigrelasyon sa Ginoo, aduna kagayoy katungod nga makigrelasyon sa Ginoo, nga makigsuod ngadto sa Ginoo. Santiago 4 bersikulo 8. Duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinlui ang inyong mga kasing-kasing, mga tigpakaarong ingnon. Igsuon muduol kita sa Ginoo. Makigrelasyon kita sa Ginoo. Tungod kay kung muduol kita sa Dios, ang Dios duol usab kanato. Musulod ug maghari gayud siya sa tagsa-tagsa kanato kakinabuhi. Ingon ang pulong sa Ginoo nga maghinulsol kita ug atong hinluan ang atong mga kasing-kasing, ang atong mga hunahuna, aron mulig-on ug mudako ang atong relasyon ngadto sa Ginoo ug mutubo ang atong pagtuo ngadto kaniya. Amen. God bless sa tanan.